nato ang bunyag. Usahay makabati kita sa mga protestante o dili mga katoliko. Nganong bunyagan man ang mga bata nga wala pa man sila'y buot. No? Og ang mag-explain ni Ana, nagdapit kita sa usa ka miyembro sa CF Lamb nga mo'y mutubag niya ng pangutana, nganong bunyagan ang mga bata og dili ta magpaabot nga madagko na sila. Mayong buntag kanatong tanan. Very briefly, no, akong i-explain nganong kinahanglan bunyagan as required by the Catholic Church ang mga ginatawag natong infants, no, or infant baptism. Kaya mo man ni issue sa abang mga sekta. But before I do that, mangutana ta, kinahanglan ba gyud bunyagan ang tao? Ang tubag, very big yes. Yes, bunyagan ang tanang tao para makasulod sa langit. Mao kini ang atong mabasa sa Juan 3:5. In fact, prior to that, if you're familiar with Nicodemus, nagreklamo siya kang Kristo, kay giingnan man siya nga kinahanglan para maluwas ka, magpakatao kapag usab, di ba? Nya nireklamo siya kay Jesus nga, Lord, dako naman ko. I cannot possibly go back to the womb of my mother. Di sa pwede makabalik. Ang tubag ni Kristo mabasa sa Juan 3:5. By the way, we are doing brief apologetics now. So along the way natin ma-mention nga mga Bible verses, no? Kay nagagamit magod ang atong mga igsuon sa gawas o mga bersikulo sa Bible. So mura pud silang tinuod. So ato ang i-explain, no? Based also on the Bible. Sa Juan 3:5, nagaingon diha, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab, pinagi sa tubig o espiritu, morning bunyag. Dili siya makasulod sa gingharian sa langit. So dili siya maluwas. So klaro, kinahanglan bunyagan ang tao para makasulod sa langit. All right. Gani sa Ebanghelyo ni Marcos 16, versikulo 16, ato pong mabasa, nagaingon diha nga, dili makasulod sa langit ang walay bunyag, tungod kay silutan kini sa Ginoo. So klaro, no? Nga dapat gyud bunyagan. Pero ang pangutana, kinsa man ang bunyagan? Mao na ni ang controversy karon. Kay kitang Katoliko, namunyag man tag mga bata. Gani karon, I understand about 70 children or infants are going to receive the sacrament of baptism. So, nganong i-appeal man sa Katoliko ang mga bata, nga dapat daw mga dagko na, as mentioned by Father Titing earlier. Kung tanawon nimo ang Mateo 28:19, mo na ginatawag na to Great Commissioning of the Apostles. Klaro diha, ingon ang Diyos, si Kristo sa mga apostoles, go therefore and teach all nations, baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. So, tanan nga nasod, kailangan adtuan, sangyawan sa mga apostoles ug bunyagan sila. Pero, moingon sila nga, si Kristo gibunyagan, dagko naman, o dako naman si Kristo gibunyagan. Gamit man na sila og teksto. No? Kaya mabasa man mo na siya sa Mateo 3:16-17. Mao ni ang story sa baptism ni Jesus sa asa nga sapa? Jordan River. Sino nagbunyag? Si Juan Bautista o si John the Baptist. Ingon sila, dapat atong sundon si Kristo kay dako na siya. So unsay atong tubag? Mapitok-pitok la atong mata. Kinahanglan magyud sa Biblia. Dili. Ang atong tubag ani, ang bunyag ni Kristo ginatawag og credo baptism or believer's baptism. Dako na sa gibunyagan, kay mao patoy pagtudlo niya nga kinahanglan ang tao bunyagan. So wala pa bunyagi ang during that time ang mga bata. Okay? Pero ang mga bata, ang atong pagbunyag sa ila ginatawag nato og infant baptism or pedo baptism. Moingon sila, nganong bunyagan man ang mga bata, no? Na-mention po ni Father Titing, nga wa may sila'y buot, wa may sala. Mura pong tinuod. Pero if you read the Bible, if you read Psalm 51 verse 5 sa Salmo, unsa atong mabasa diha? Klaro diri nga gaingon ang Salmo, ang bata bisan naa pa sa sabakan sa iyang inahan, naanay sala. See?
The Bible tells us nga bisan day ang bata napa sa sabakan sa inahan naa nay sala. Unsa ni nga sala? Ang salang panulundon or original sin. The sin of our first parents in the garden, di ba? Alala natin. Gani sa Isaias chapter 48 verse 8, mabasa po nato. Kaingon siya, sukad sa inyong pagkahimugso, masupilon na kamo. Of course, sa atong simbahan, ang atong bunyag sa mga bata, kinahanglan, na ay mga ninong og ninang. So, katang mga ninong og ninang, kita ang muako, no? Kaya di pa man gyud na tinod kasabot ang bata sa kining infant baptism, kita ay muako, kita mga ninong og ninang. We are the second parents of the baptized children. Okay. Bisan si San Pedro, sa iyahang pagwali, nag-mention about infant baptism. Mabasa kina nato sa Buhat 2:38. Unsay giingon diha? Kay ang saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak sa tanan nga atua sa layo. Muna giingon ni San Pedro. Sa inyong mga anak, so that would include infants or children. Usa pa sa Buhat 16:14-15, naatay story about Lydia, no? Kini si Lydia, naminaw siya sa wali ni San Pablo. After hearing the sa kanilang wali, in English punta. Anyway, wali, masabtan man nato na. Nagpabunyag si Lydia, kauban ang tanang sakop sa iyang panimalay. So that would include children. When I tried to review the history of the church, no, kasi kinahanglan atong tanawon ang early fathers nato, I realized na even during the 200 AD, year 200 AD, long before the Bible was even compiled in 430, 450 AD, ang mga early fathers already practiced the so-called infant baptism. Okay, sudugan na ang panahon nga nagabunyag ang simbahan sa mga bata. Unya pagbuthaw o pagbutho sa mga protestante in the year 1517, question na nila nganong magbunyag ang Katoliko o mga bata. So you see, for the first 1,500 years, the Catholic Church or the early fathers, in fact, already practiced the tradition of baptizing infants. Naanay bunyag sa una pang panahon ng mga bata. Okay? So para dili ta malibog ba nganong tinuod nga nganong magbunyag ta mga bata. So mao na lang akong ko di maambit karon because our time is of course limited. Maing buntag kanatong tanan. Gi-mention ni Kuya Nestor ang pipila ka mga verses nga nag-support sa atong ginahimo nga dunay pagbunyag sa mga bata o sa mga unang katuigan sa simbahan na practice na kining pagbunyag sa bata. No? Siguro common sense na lang, ato lang agion usa sa common sense, ang madawat sa bunyag mao kanang kinabuhi ni Kristo, kinabuhi sa Dios. Nan duna bay ginikanan diri nga maghikaw ka sa ilang mga bata nga makadawat sila sa kinabuhi sa Dios? No? Kaning mga ginikanan, maningkamot, marabaho, para lang dunay pakaon nga kanon sa mga bata. Dili ba nga ang kinabuhi sa Dios mas taas pa o lawom pa sa bugas nga atong ginapangita para ipakaon sa mga bata? So muna nga ang ginikanan naning kamot nga pabunyagan ang ilang mga bata kay mao kana ang ilang greatest gift nga ilang mahatag sa ilang bata, nga ang ilang bata makadawat sa kinabuhi sa Dios. Munang iyon sila, nganong pabuton pa man nga matiguang akong umahamtong akong anak para lamang makadawat sa kinabuhi sa Dios. No? So muna nga pasalamat kita sa atong simbahan nga bisan pa sa yanong hunahuna ug gagmay pang mga bata naningkamot diha sa pagtuo nga ang mga bata
dili maiwit sa pagdawat sa kinabuhi sa Dios. Ato nang sugdan ang atong rito sa pagbunyag, palihog tindog. Hello. Okay. Hala, gunit mo niya ng papel nga inyong sundon kay aron makatubag mo sa punto nga kinahanglan mo mutubag. No? Dili pwede nga dili mo mutubag. Ang Ginoo manaa kaninyo. Unsay ngalan ninyo sa inyong bata? Unsay pangayoon ninyo sa simbahan alang sa inyong mga bata? Sa inyong paghangyo nga bunyagan ang inyong anak, gidawat ninyo ang katungdanan sa pagtudlo ug pag-agak nila aron magbansay sila sa ilang gituohan. Katungdanan ninyo ang pag-atiman nila aron magmatinumanon sila sa mga balaod sa Dios, sumala sa gitudlo kanato ni Kristo. Pinaagi sa paghigugma sa Dios ug sa paghigugma sa isig katawo. Nasabot pa ninyo kini pag-ayo? Sige, kaning pangutanaha para sa mga ninong ug ninang lang. Mga ninong ug ninang, andam ba kamo sa pagtabang nining mga ginikanan diha sa pagtuman nila sa ilang katungdanan sa pagka-Kristiyanos nga inahan ug amahan? Mga kabataan sa dakong kainangop, gidawat kamo sa Kristiyanos nga katilingban. Sa ngalan sa maong katilingban, ilhon kamo nga kang Kristo atong manunubos, pinaagi sa timaan sa iyang krus. Kurusan ko karon og kauban nato si Father Bert, kurusan ang agtang sa mga bata, sundon kini nga maghimo sab og kuros sa agtang ang mga ginikanan, mga ninong ug ninang, mukuros usab sa agtang sa bata human sa pari.
Sige, muadto na kita sa pag-ampo sa eksorsismo. Tanawa ang mga papel ninyo na diha makita ninyo pag-ampo sa eksorsismo. O makagagahom nga Dios, gipadala mo ang imong bugtong anak aron pagluwas kanamo sa kaulipunan sa sala. Ug aron paghatag kanamo sa kagawasan nga gibatunan sa imo lamang mga anak. Nagampo kami karon alang niining mga kabataan nga matubang sa kalibutan uban sa iyang mga tintal ug makigubat sa yawa nga malimbugon. Ang imong anak nagpakamatay ug nabanhaw aron pagluwas kanamo. Pinaagi sa kadaugan ni Kristo batok sa sala ug batok sa kamatayon, palingkawasa kini mga kabataan sa gahom sa kangitngit. Lig-una sila sa grasya ni Kristo ug bantay sila diha sa mataglakang nila sa panaw sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Malig-on unta kamo sa gahom ni Kristo nga atong manunubos, nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Mga ginikanan, mga ninong ug ninang,
Aniya kamo karon dinhi kay pabunyagan ninyo kining mga bata. Pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, dawato nila gikan sa Dios nga mao ang gugma, ang gasa sa bag-ong kinabuhi. Sa inyong bahin, amumaha sila sa kanunay, aron bansayon nila diha sa ilang kinabuhi ang ilang gituuhan. Tanawan ninyo nga ang kinabuhing Diyos nun nga gihatag kanila sa Diyos, mampingan unta, layo sa sala. Aron sa kanunay magkaanam kini kalig-on diha sa ilang kasing-kasing. Kung ang inyong pagtuo nag-andam na kaninyo sa pagdawat nining katungdanan, baguhon nyo karon ang mga panumpa sa inyong kaugalingong bunyag. Isalikway ninyo ang sala, ipadayag ang inyong pagtuo kang Hesukristo. Isalikway ba ninyo ang sala aron kamo mabuhi sa kagawasan sa mga anak sa Dios? Isalikway ba ninyo si Satanas, amahan sa sala o prinsipe sa kangitngitan? Nagatuo ba kamo sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta? Nagatuo ba kamo kang Hesukristo iyang bugtong anak, atong Ginoo, nga gianak ni Mariang Birhen, gilansang sa krus na matay o gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay, ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos ug katolikong simbahan, sa panaghiusa sa mga santos, sa pasaylo sa mga sala, sa paggabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon? Mao kini ang atong pagtuo. Mao kini ang pagtuo sa simbahan. Mapasigarbuhon kita sa pagpadayag niini, diha kang Hesukristo, atong Ginoo. Buot ba kamo nga ang inyong anak bunyagan diha sa pagtuo sa simbahan nga gipadayag natong tanan?
Ang Diyos, Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, nagluwas kaninyo sa tanang sala, naghatag kaninyo sa bagong pagkatao, pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug nagdawat kaninyo tipon siyang santos nga katawhan. Siya karon magadihog kaninyo sa Christmas sa kaluwasan, maingon nga si Kristo gidihugan, nga pari, propeta ug hari. Mamanusab magpuyunta kamo sa kanunay, ingog bahin siyang lawas nga manag-ambit sa kinabuhing dayon. Dili sa nato isuot ang puti nga sapot palihog. Dili sa nato isulob isuot ang puti nga sapot palihog. Sige, isuot na ang puti nga sinina sa mga bata. Ang kandila. Mga kabataan sa Diyos, bago na kamo nga mga binuhat, nagsulob na kamo kang Kristo. Nianang maputing sapot, tanawa ang tataw nga timaan sa inyong Kristohanong kadungganan. Uban sa panabang sa inyong banay, ug mga kahigalaan,
Pinaagi sa ilang mga pulong o panag-iingnan, dadakan ang dunguga nga walay buling, ngadto sa kinabuhing dayon sa langit. Sige, pagawa sa inyong mga kandila. Sige, pasa-pasa lang. Pag nakadala na Nanay Cindy, kuhan sa likod. Dawata ang kahayag ni Kristo nga gisimbolo nilang kahayag sa kandila. Mga ginikanan, mga ninong ug ninang, kanang kahayag gitugyan kaninyo, aron maampingan nga magsiga kanunay. Kanang inyong mga anak, gihayagan na ni Kristo. Kinahanglang maglakaw sila kanunay nga mga anak sa kahayag. Padilaabon unta nila kanunay ang siga sa pagtuo diha sa ilang mga kasing-kasing. Sa pagbalik sa Ginoo, musugat unta sila kaniya, uban sa tanang santos sa gingharian sa langit. Amen. Inigugma kong mga igsuon, kining mga bata nga tao na pag-usab diha sa bunyag. Gitawag na sila karon nga mga anak sa Dios. Kaysa pagkatinuod, mga anak man sila niya. Pinaagi sa sakramento sa pirma, madawat nila ang kapuno sa Espiritu sa Dios, diha sa pagkalawat makaapil sila sa bangkete sa halad ni Kristo, ug magtawag sila sa Dios nga ilang amahan dinha sa simbahan. Ug karon atong ihalad ang mga pag-ampo nining atong santos nga misa. Palihog tindog ang tanan. Hiniusa kang Kristo, magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan, sa iyang ngalan ug sa matag pag-ampo maingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mapanalanginan sa kaisog ug kusog sa paggiya sa mga matuon, uban ang kinaadman, ang kaligdong o kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang Espiritu Santo, mugiya ug mudumala sa mga bag-ong binunyagan, ug mamahimong mga buhing bahin sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga ninong ug ninang, mamahimong mga maayong modelo sa ilang mga inanak, diha sa pagpuyo sa pagtuo sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga ginikanan, ang unang magtutudlo sa pulong sa Dios,